nagsuwat ani? Kami na siya. Sa mga wig rin eh, mabuhok na wig sa. Mabuhok na oras dito sa. Yan ang naong dagay. Ayag naong ni mo dagay. Ngayon to yan na Wala isuyok na mo ha? So guys, karon no na magtaong grasa din mi. So nami among aktor din Adre. Harmoni siya. Muna among karon best aktoron din. Kini sila is mga kasabwat na sa mga kuno no para di sa namin mo kon ba mana makibamudahan to. Ning amo tanan is entertainment lang para pagkatawa. O kung maganahan, pwede po i-share ninyo, i-follow sa mo, o subscribe sa mo, best actor. Marami ka ron sa... Marami sa rin sa Palamban guys. Try lang mo sa Palamban public market. Let's go! Let's go! Yeah. Okay, kupiso yung tigda ko din ito. Yeah. Liso ya. Eh. Liso teh. Selamat teh. Ya, piso ya. Ya. Guys, tidak lalim guys no mga kwarta des Balamban guys. Kapuya eh. Dikatakan uban pero uban nasi mo hatag nimo. Pero lang. Balik lang ta. Eh. Bisote. Selamat deh. Piso. Mana? Piso. Kayak piso teh. Maganda ka dong. Taga-asa man ka. Taga-Tirera teh. Taga-asa man ka. Taga-Tirera. Ha? Taga-Tirera. Taga-asa na dito sa Asturias. Ya. Ano na ya? Gusto mo nagsuwat lang eh. Kami na siya. Sa mga wig rin eh. Mabuhok na wig sa. Mabuhok na oras dito. Salamat teh. Piso teh. Piso teh. Piso. Ya, piso teh. Salamat. Ya. 5 piso ya. Ya. 5 piso ya. Selamat ya. Piso teh. Selamat teh. Piso teh. Ya.
Ya. Piso ya. Selamat ya. Eh. Piso teh. Selamat teh. Teh. Selamat teh. Piso teh. Selamat. Teh. Tahu pa dulu. Uy, kate. Yung nusang na Itas pala. piso dong. Piso. Piso teh. Oh yan, nagnaam na ngayon. Kate. Ay, nagnaam na ngayon. Ano na ngayon? Eh. Ngayon to yan na ngayon. Wala isuyop na mo ha. Eh. Yawan sa nako ng mudong. Uy! Huwag yung pag-aala na ito ba? Lagpot pa sa natong kuhan ni mudong. Ay! Ya. Piso ya. Lahat. Ay! Ayaw, sa ni mudong. Ay! Aduh, ma, mahilos ka dong. Eh. Mahilos ka, ha? Selamat ya. Ya, piso ya. Selamat ya. Teh, peso teh. Piso. Teh. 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 Piso lang teh. Selamat. Thank you. Teh. Ayo piso teh. Teh. Piso. Ayo piso ya. May piso do. Sabali. Dere ya. Ayo piso ya. May piso do. Sabali. Dalawang beses na yan! Dere ya. 5 piso do. Lagyan piso gide. Selamat ya. Teh. Panay, piso nai. Teh. Piso teh. Piso. Selamat teh. Ya. Ayo piso ya. Wala ko agi na. Selamat teh. Teh. Saan tawag to si Jose? Teh. Wala na isiyo. Mate. Mate. Teh. Piso. Teh. Piso. Piso. Tama teh. Teh. Yuli lang. Hatag mo kay Linog Ugma. Apis ko na. Salamat ya. Kay iso ato, hatag mo, Linog Ugma.
Malanay. Imong buhok dong, muram nagwig. Ay, isuyo pa. Salamat ya. Oh, yung kalit ng pagkaon yun. Oh. Piso ya. Yun ay. Piso lang. Salamat ya. Thank you. God bless ya. Ya, piso. Piso. Betul nih, kayak ngene. Yo, mana ko mga tao na nasa dagang ng hatag na ko. Salamat sa grasya ni Gatag nila no. Nakatigom jud me.